Lapos na jud oh, kapila na jud diri ba? Ang ulo sa isa kayo. Kakon Rio yung ulo. Agabi damage. Ha? Sa cellphone video nga kuha sa Gragasin Siblings Vlog kagahapon sa udto, makita kining duha ka lalaki nga nangaangol nga naglingkod duol sa ilang gisakyan nga elf truck human mahulog sa pangpang sa kurbada nga bahin sa barangay Old Bulatukan, Makilala North, Cotabato. Wala mo tay kanang konbo? Ha? Wala mo karga gol? Ulan-ulan dihang nahitabo ang disgrasya. Walay laing karga ang truck gawa sa tulo ka mga tawo nga sakay niini ug padulong unta sa bansalan sa Davao del Sur. Pilid kayo. Oh, wani. Mirespondi dayon ng mga rescuer o gidala sa ospital ang mga biktima. Sa report sa Makilala Municipal Police Station, gila ang driver sa truck nga si Reden Cardinho, 40 anyos, residente sa Bansalan, Davao del Sur. Samtang gila ang iyang duha ka mga pahinante nga sila Jason, taga Magsaysay, Davao del Sur, ug Christian nga taga Bansalan, Davao del Sur. Migawa sa investigasyon, nawadan og brake ang truck nga gimaneho ni Cardinho sa kurbada nga bahin sa National Highway sa Purok Rambutan, Barangay Old Bulatukan nga miresulta sa pagkahulog niini sa pangpang. Actually, this is the self-accident po. Nawalan po daw ng pen at hindi po kumagat yung biglang nahulog doon sa damit. Dinala po yung mga pasyente dito sa ating hospital but sa hapon po ay na-transfer na po doon sa Bansalan po, sa hospital na Bansalan po. Gikonsidera sa kapulisan nga accident-prone area ang lugar. Gitawag nga killer highway ang kalsada sa Makilala kay daghan na ang natalag disgrasya ug daghan na sab nga kinabuhi ang nakalas. Kung gagamit po tayo sa daan na daan po tayo dito, mag-ingat po talaga tayo. No? Iwasan po natin o always po natin i-check yung tinatawag natin yung pag-hits, especially ang brake, no? Bago tayo mag-abay kasi ang area po natin dito is talagang terrain, no? Saka dito po sa municipality Makilala, tinatawag namin itong daan na ito is kill road kasi marami pong ingenuity na natala. Busa kanunay ang pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga motorista nga mag-amping hilabi na kung muagi sa naisgutang lugar aron makalikay sa posibleng disgrasya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.